Hello, hello, hello! Mayong gabi, mga kabisda! Anian na po siya ti Gilma o siya ti Binky. Welcome to Bisaya in Canada Night Talk Show. Ako siya ti Binky, inyong host karong gitiuna gikan sa Ontario, Canada. Ug ako po si Ate Gilma, inyong co-host gikan sa Edmonton, Alberta, Canada. Yes, ang duha ka mga Bisaya, one mission. To To inspire, inspire, to encourage, and connect Bisaya around the world. around the globe. Salamat kay sa nagtan-aw, naglantaw, palihog ko o comment asa ka, nakita na ako na ay nagtan-aw. Salamat kayo. Bisan asa ka karon, naamang ka sa Canada, Pilipinas, or sa United States, o sa Europa. Welcome kayo mo diri sa among little online Bisaya family. Yes, kuha ang inyong mga kape o tsaa. Lingkod, pag-relax, o makig-istorya, uban ka naman ni Ate Binky. Yes. Don't comment and tell us. Yes, ayog kalimot asa mo nagtan-aw. Kay kung asa man mo nagtan-aw karon, ayaw kalimot isulat ang inyong lugar kung asa mo kabisiya gikan. Yes, kung first time nimo dinhi, welcome kaayo. Feel free to follow our page para magkita ta matag gabi. Yes. Okay, so ready na ba mong tanan diha? Magsugod ta sa atong Kulokabeldo. Okay, magkulokabeldo ta ang atong topic karon. Nindot kaayo is about health. Ang atong health is wealth. Di ba? Mo agree ba ka ana, Ate Gilma? Yes, I really do agree. Yeah, unsaon nimo pag-enjoy sa imong kwarta kung ang lawas Dili na og reklamo, di ba Ate Gilma? Oh my God. Tinuod jud na. Tinuod jud na. Yes, I experienced that. Kinahanglan gyud ang atong self-care, no? Kay ako ate mo nang nindot kay labi na nakita no na natay mga edad, no? Ato gid pahinumdom sa mga kabatan-unan karon, self-care is very important. Kay kabalo mo si Ate Binky na total disabled, that was 2018, 2 years total disability. Diha nako na realize nga susno na ako'y maayong trabaho, naalagay ko yung sweldo maayo, pero saan man ako pag-enjoy? Mo lagi. Dili gid siya anang sa kanang own experience ginaato nako Ate Gilma, no? Nga manang nag-decide ko nga kung tagaan pa ko sa panahon sa Ginoo nga mabuhi pa, I will find yung dili lang nako kayo bitaw kan sobraan bitaw nako og abuso ang akong kaugalingon. Mao lagi, ayaw abuson ang kaugalingon kay aron kuan ba ma-maintain nato ang atong health. Tinuod gyud Ate Gilma. So unsa may mga paagi ang atong himon ate? So self-care. Okay, unsa may remember nga ang imong gibate imuha jud ng ma-adjust nimo ang imong kaugalingon. Yeah. Kung naatay bation kinahanglan nga mo imo bitong i-recognize bitaw nga ang imong body nagreklamo na siya. Tinuod na i-step back ka, mag-step back ka. Tapos isipin mo kung unsay dahilan kung nganong nakuan ka. Kung nganong nasakit ka. Gyud. You always have to look after yourself. That is one important thing. Yeah. Gakalimtan naman gud ko sa gara tinud bitang busy kay no. So sa mga baskog diha no, dili pa mo mahimong pareha nako nga kanang giagi og disability. Ang usa nga akong ikatambag ninyo bisan baskog mo exercise kana bitang movement sa proper movement sa inyong lawas kay importante kay na siya kay dukot kasi sa trabaho nalimot na ta og stretching, naglimot na ta og exercise. In exercise, enjoy sa kanang deep breathing mo kuanta ka ng daghang kayo klase sa exercise, no? Dili exercise na dagan-dagan, dili man ang exercise dagan-dagan, rather are so many ways na mag-exercise ta, okay? So paminawan nato atong lawas unsay compatibility sa atong lawas and do it regularly. So mao na siya
Si Ate Gilma, sige lakaw. Oh, yes. Kay mga senior, di naman na makadagan. Yes, just like me, mudagan-dagan kung gaway ra, hangakon ko. So, I have Hangos na. to walk. Ang goal every morning is 10,000 steps. Wow. It's not, Annual, it's ate, not, mahimo na mo ng 10,000 step every day? yes. Wow. From And morning until evening, I sometimes moabot kog 13,000 to 15,000 steps. Kay di man wow. siya kuan, mulihok man ka. And you Yeah. can sa pag-download mo kuan app diha sa inyong kuan sa inyong cellphone, butang sa inyong pocket ang inyong kuan, so it can measure your steps. Mhm. Mm. So, ang uban pa, napagilain akong ikatambag ninyo, nutrition gyud kayo. Kabalo mo ako sa una, dili ko kakaon og solid food. So, mo na siya no, while I'm lying down kay nagligad man ko no kay maglisod man ko kay kanang maglisod og lakaw, maglisod og kanang akong pagkaon, di na ako ma-feel ang pagkaon, mukaon ko puro kanang sabaw lang og lata kayo kay bisan og blend nga pagkaon masakit gyud ang tiyan nako ana. So ang akong Ginoo ani nagampo gid ko una sanan magampo to sa Ginoo tagaan niya og kanang bitang giya guidance nga unsay atong himuon kung napatay chance nga mabuhi giyahan gyud ta. So akong gihimo kanang bitang mga gulay ako nang gi-juice mo na siya akong giinom. So wa man kumaanad ana buod bitaw kayo nya. Kaning atuhang mind manggod Ate Gilma mo kuan na siya mo dictate na siya sa iyang habit. Sa iyang nagustuhan niya kay imong lawas kay dili naman siya mosugot. So mo nang kinahanglan jud ka nga mo change you kan maghimo kag bag-o nga habit nga imong ingnon imong brain nga this will help your body. So then sa permiro lang gamay lang akong mainom hangtod sa naanad nako mao tud siya akong giinom. So no mo kuan jud ka kanang mao to siyang nagrabe gid ang tabang niya sa ako adto katong mga kanang adlaw-adlaw gid siya walay mao gyud akong giinumon mao gyud gahatag sa ako og kanang energy. That's right. Nya sabaw dayon magsabaw ko Ate Gilma kanang sabaw tanan mga ang unod sa sabaw di gid na ako makaon. Ang sabaw ra gid siya kay dili lagi na ako makaon. Pero ang nutrients sa mga gulay o sa mga manok o sa mga kanang mga organic nga mga kuan, mga organic akong gipang kuha kay aron mo ma-enhance ba bitaw nga mauli-ulian ta. Kaluyan ko sa Ginoo Ate Gilma. So, muna mga igsuon, bantayi ang inyong gikaon. Abalo ko daghang kay lami ni pagkaon karon. Yes, nutritious food pili apon ninyo. I know usahay dili malikawan no. Mukaon ka ng mga putok-batok diha na mga kuan. But then what's your cholesterol? Mo mga problema isus og matigwang na ta. Those carbs and cholesterol is no longer good for our body. Yes. So, Unya, ang nakanindot lang gid sis kay aning tanan ako bitong i-share sa inyo ha mga igsuon. It's through my experience kay that's how I recover from my total disability. So, kaning naay tubig nga gi-introduce sa akong therapist. So, I was using that. So, when I was totally disabled. Good. So, clean water. So, sa mga nagtan-aw karon sa naminaw sa interesado kon mga hibalo unsa di ay nga tubig imong giinom mag-comment lang mo no kay I will can kay taas kay istorya kung magkuanta ka nang mag-istorya ta diri na we can finish all our yeah so kailang na pud sa atong lawas ang hydration. So we have to have at least a goal of 8 over or sobra pa sa 8 glasses in a day. So make it a habit na mag-inom og tubig nga more than 8 glasses. Yes. Ayaw to ka ng acidic water, okay? Because acidic water can ruin you. Okay. And na ako i-share sa inyo mga igsoon sa tanan mga viewers, ang akong gihimo no kay simpre nagligad ramang ko. So nag-research ko. So gignan po ko sa akong therapist nga bing pag inom og water kay dry man kay akong skin kani akong ba
nang nangliki ni siya, nagsamat-samat, Mm. niya, dili ito kaingana, dili siya makuan ba kay anang kuan lagi siya dry ba. Grabe na kuan. Dugo. Unya ingon siya nga pag-inom kag tubig ginagmay ra kay ako di mo ko ganag tubig. Nya di mo ganag inom. So Okay. pero mo nang gingon nga i-introduce gid nimo kay ang ato biyang lawas is 70% water. Unya dili ta mag-inom. So ma-dehydrate ta. So akong gihimo no, nag-practice ko, I drink mag-drink gyud ko og 4 glasses of water. So sa sinugdanan wala na ako diretso inom ng upat na baso. Sinugdanan gagmay siya kay sukaon man ko mo inom og daghan. So minom hinay-hinay na ako every morning. Basta every morning inom gyud kag tubig. Pag mata nimo inom kag tubig. Hangtod nga ni-increase siya 1/2 glass, hangtod nag 1 glass, hangtod nga nag 1.5 glass, hangtod kay dili man madiretso bitaw. So ingana ang habit no. Anything nga atong himuon as new, dili na siya dire-diretso. Pareha ra na mag-build ka og balay, dili mag-layout pagka imong foundation. So imog yang i-layout ang foundation sa imong new habit. Pareha na magtanom ka og seedling, imo pa man ang in-nurture. Imo pa man ang alaokan aron imong pagbunyagan ingana. Pareha sa tanan nga habit ingana siya. So clean water is very important. Hydrate yourself, right? So what napagid ati rest and stress management. Yes. Pag-rest jud. Rest is very important for the body. Kay mao manay una jud nga magkanak you out kung wala kay rest sa imong lawas. That's what I've learned over the years nga kailangan jud ang atong lawas i-rest. Mao nang I don't recommend na you work too hard. Okay? If there's one way that you can get money or you can get money without working for someone, do it. Find something. Find something that can help you earn while you sleep. Yes. Okay? So that's one education that I'm going to tell you. If you are working so hard and you forget the rest nga kinahanglan sa imong lawas, then you're ruining ang imong health. yes, that's true. So mao na siya. Sakto gi ka tigil mo kuan gyud nimo no. Kay kung gipadayon na ako akong trabaho, I have a good paying job, I have permanent job, I have all the benefits and everything. Pero sa kadto nga panahon no, wala dili tungod kay ang doktor nag-ingon nga dili sa kabalo silang himo sa ako. So na-depress ko. So ang akong gihimuin ko nga di na lang ko kay basin niya 6 months from now dili na ako kaya arang-arang lagi ko pero ng akong doktor, ang akong specialist mangingon nga Binita, if you do this, if you do that. So I put that in my mind. So nahuna na ako, Lord, kung naapa kay purpose nga mabuhi ko, giyahi ko. So that's how I took a leap of faith to just gikuan lang yan ako ang akong trabaho. Akong give up na ako and then nag-continue ko sa akong therapy. Kunya paghuman ni pauli ko sa atua. So it was a 2 years long-term disability. Then pagbalik na ako sa trabaho, akong gisuwayan kung makaya na ako. Dili man akong kuan dili akong body is dili na gid kaya. So mo rin to nagundang ko and I spent 5 years therapy and I feel better and here I am now doing another way nga mo earn sa online sa mao ni siya mga igsuon ako ni siyang ako mong imbitahon nga kung kamo nagunahuna mo nga kanang gusto pa mo nga naapa mo more time sa inyong pamilya. I think this is for you. You have to ask me or ask Ate Gilma because we are here to help you guys. So rest and stress management. Ang stress management kay atong utok ba kanang atong mga stress no. So kining amuhang community this community is a community of like good spirit people like they are very we are helping each other. Yes.
Yeah. Mhm. Kanang ang environment is really positive environment, you know. Ah, So yes. that's mo nang ganahan ko ani nga community. So Nag-a-uplift sa imong spirits when you are down. yeah. Tapos nag-i-encourage talaga. Yeah. Daghang Nag ka tao nga mo support nimo ate, di ba? yes, So yes. we are not only one, there are more than 250,000 all over. Imagine global and you will meet different. So di That's ba? Naami abangan ninyo mga igsoon naana pod mi talk ni Ate Gilma nga ang among partner is from another country. So mao na siya among next nga project. uh, We are reaching I'm out going to to interview. different part of the world. So, May yeah, interview na sa Kabisaya. So if you're really interested, we can bring you in. So ang importante ra, you are willing to participate and you are willing to learn. yeah. Labaw sa tanan, no? Matuo ta. Naatay pagtuo sa Ginoo. Yes, so Faith faith and and will. wellness, okay? Kay That's what we call. kung wala bitaw tay pagtuo sa Ginoo, bisag unsa lang himon, useless bitaw siya, no? Kung That imo bitaw is ihalad, important thing. It should be hmm, the most important thing that we do here. pag-share gani Ate Gilma sa imong experience nga through by faith, from your faith and your intuition, i-share gani imong mga Oh yeah. experience of faith. Before nga na kuan ko nag-retire ko because kay retired naman ko in taon. Mm. Yeah. Bago ko na retire, I have an accident too. And then gusto lang na ako mahigda pirmi. I have all the fears that I have in my heart. Kay naaman gud ko'y anak. Nguna ko pareho ba ko sa uban na kanang mag-retire nga kulang ra gihapon ang kuan, ang kita. And then kuanan ako ba, nako'y friend nga niingon nga nganong kuan ako ba, kanang murag disable na pud ko ato. Kanang kay ang akong tuhod kay siya man na akong anak man ang nag-break niya. Ang akong tuhod naapektuhan kay dili man ta driver, pero ako ang nag-break. So dati na may sakit kuan kuan na siya na murag in my mind I was the one who is driving the car. So I was so down jud ko kaayo nga abi na ko kuan ako ba, I have nowhere else to turn to. Pero this business has made me realize that there's something else that I can do to my life. Mao tong I retired just in time. Wow. I love I am so very grateful to God nga nakakuan lagi ko. Naka-retire ko nga wala ko nagproblema. Mhm. Yes. See? So, you know, kanang tanan magud no kung magtuo bitaw ka nga ang imo ka magong mind, so mo na siya nga ang imong mind itself will help heal your body. So That's remember that guys. Ana bitaw Mutuo jud ko ana day. Mutuo yeah, jud ko ana. yeah kay kay desisyon man gud nga masuko ka, desisyon nga malipay ka, no? Ang Pero desisyon mo nga kinahanglanon gid nimo na siya nga mag-ampo ka. So mao na siya faith and wellness, no? So Ginoo. kinahanglan gid atong mind mo adapt ta og positivity ug mo dangop ta sa Ginoo. Kay ang Yes. atong lawas mo kuan gid siya mo kung ang Ginoo bitaw no magaubang kanato naa gid na siya. So dili man ingon nga dili ta mo batuta din kalibutan pero naa kay peace, na kay kalinaw. Di ba Ate Gilma? Sabi mo ang kalinaw mo yato Oh. So, at ampo pirmi. yeah, so karon pangutana namo ni Ate Gilma ninyong tanan no, unsa inyong mga habit nga proud mo kaayo? That's O right. Oh. Comment and Okay, share. inspire us. I-comment ninyo diha para pod may ma-inspire sa inyong mga Tinuod na siya. ibang share. Okay? Okay. So, mag-closing na ta Ate Gilma. Okay. Daghang salamat sa inyong oras ug sa inyong pag-uban kanamo karong gabi.
Yes, salamat sa inyong mga comment niya diha ha, stories og sa inyong mga suporta. Kamo Yes. ang naghimo nga espesyal sa among karong gabi una. Tungod kaninyo. Aha. Huna-hunaon ninyo nga dili kinahanglang mahimong perfect aron magsugod. Usa Yes. ang usa ka gamay nga lakang mao na ang sinugdanan sa dakong kausaban. Yes, tinuod kayo na. Padayon lang ta sa pagtuo sa Ginoo, ate. Kay padayon sa pagkat-on sa mga atong nangahikatunan o pagdayon ta sa atong mga paglaom og labaw sa tanan, salig ta kanunay gid sa Ginoo, ate, di ba? Kay Mao jud na. oo. Okay, so daghang kayong salamat. Ako si Ate Benki. Thank you. An Ah, ako si Ate Gilmad. okay, thank you kaayo sa inyong pag-uban-uban kanamo karong gabi una mga igsoon. Yes. God bless God everyone. bless everyone and take Take care. care. Okay, Stay bye-bye. inspired. Stay connected. Yes. And we'll see you And again we'll see you again tomorrow. Good night, Good everyone. night, everyone. Bye-bye for now. Bye.